nalipat ka na. Kasi noon na... Nalipat ka na nga wala kag brief. Nalipat ka. Nalipat ka kag isa pa hindi na imo. Kuha na. Hindi na imo. Kuha na mga brief. Di ko pangingatyan ko ina nga brief kung kaon mo. Ang kay kuha ko na. Hindi. Kuha na mga Hindi brief. na imo. Kung hindi na ako kasi noon ng mga brief. Kay pare mo ina. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubok man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama. Ayo. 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 Hi, friendship. Pipoy ikaw na. Hoy, grabe ka. Pipoy yun. Pipay daw Friendship book. Sulot poy, sulot poy. Di ko masulod din friendship. Pinimportahan ni mo. Poy, pasudla na poy, danlog na na. Hoy, dugay na ni Gilawayan kay Danlug na. Danlog ang bisagra ba? Lagi. Kaning doorknob ni mo ba? Bertig yung Danlug ka. sulot na. Ano, masulod na ko ha. Dali lang kaya, nagahimos pa ako. Hoy, grabe ka. Hoy, friendship! Ay, Ano na lang itsura mo? ay besh, maayo kaya nagbisita. Ang imong buhoy, grabe, nagkulot-kulot. Ang imong damit, naabot sa lupa. Kabalo ka nga Ay, dahil dos nga. ambot! Kalain na bisa nga pamatyagan no eh. Kalain naman ang pamatsyagan mo. Siguro may mga problema lang, may ginaisip lang. Hoy, na grabe hindi siya. maayo. Ay, ikaw, kumusta? Kaya Maayo mga pala problema ka. ni mo. Ay, hindi na sige ka, huna-huna. Basi kong palabian siguro ka ay. Grabe pila ka rounds. Ha? Grabe yun. Oh, tanawan ko na imong kuano, imong panty, oh. Ay, amo gani na nga kuan ni. Amo gani nga. Nangabuslot. Siguro, isugid ko sa imo kay wala gid gani. Ay, wala kay gani. Umpisa ka tong pagkuan, umpisa ka tong pagpasko. O pagpasko, pero pagpasko, nagpabuto mo. Amo na lang tong last. Pagkatapos Pasko, o New Year. O, nagahulat-ulat man ko nga tapos ka Pasko, okay. O, ato. Pag New Year. Nakalima kami. O, pag New Year naman. Mm. Siyempre, grabe gid ang Di mo imo nagpabuto nga- sa sulod o sa gawas? Siyempre, sa tunga-tunga eh. Grabe juga tiba, tunga-tunga yun. Hindi naman yung banaher nga si G. Go, go, Ay, go, go. Amo ganina kay isa pa nang amo nang siguro nagapaluya sa akon kay permi ko lang ginaisip. Ang isipa pala pag New Year. Oh, nag-expect ka nga mag-celebrate ka mo duwa. Mm. Oh, nalabutan na lang ang New Year kag nag-3 Kings na lang o ay gihapon. Ano ba ginakuha mo? Ano ba ginaproblema mo? Nagka-problema bi ako bes kay hindi gidabi sa Ano nga hindi? siya nagalakat gyapon sa iyang ex. Uy, Kagang iya nga rason kay tungod may bata sila, kinanglan man daw sang bata nga makita ang ilang nga papa balabes. uy, grabe yan. Mo ginang Grabe naman ginalain. siguro na sa dili. Hindi kinalain ka buhat ka pala. Ang ginambal ko gani Ay, bes. pagkatuan lang bala ang bata di. Wala Kaya, na tapos problema ang sa bata na mo adto diri, bes. Dili na siya mo adto dito. Basi ko ginig adto niya dito, bes. Pagkatapos sa bata, nga giano no sa bata, giminyaw. Ano buhat mo ang balon nga? I mean, baka lang agianan sa bata, Agianan ba? sa Kanang bata. kuan lang sa kuna, pagawas. Hindi mo agi ang bata. Hindi ka magambal sang amo sina. Hindi na siguro amo ang bana ko. At sa bagay, kagang buta isa mo pa sa nga. ibang bana. Bisan talagsa na lang gani maglakat ang bana ko kung kaisa maglakat sa tito kung kaisa maagahan tagduwa ka adlaw pala. Abi ko pabisita lang. Kung gani pero do kung kaisa bala do makauna-una mabala ko sang malain balaaw. Uy, grabe siya, no. Hala ka. Uy, bantayin na yung mga banaher, uy. Kung kaisa gani kalain kitang buot ko. Tama. Kay kung kaisa sa time nga trangkasuhon ko, sa time nga kurugon ko.
Nag-expect ako, bes, nga may makupkup sa akon. Pero, Pero wala, gid. grabe Wala, naman si gid. Diego. Uy. Pagkatapos ko nang iyang ex mag-text nga, katuan ay di ang bata mo, malain pa matyagan. Di siyempre, hindi maglain sina kay kontento. Ara, ginapasugtan ko siya anytime. Grabe ba niya ang ex po gaga text-text pamapot sila? Pero, ang gusto ko bala, kung tani ba na balansi man, ako kinahanglan ko man siya kung kaisa ba. Kinahanglan ko man siya, bis. Ay, pero, siguro akon malang niisip ang nagapalain, Siguro, Hindi naman siguro tinuod na, bes. siguro, wala man siguro may ginahimo ang akon nga bana. Ato, naglakat naman sa tito sa birthday. Birthday naman daw ko ron ni Rian Joseph Batislaong. Ay, mga ito na ito, bonso na po na. Hindi ako maglakad dito kay wala akong iimbita, bes. Pero, bes, Ang ako lang bana. Pero, si Rian Joseph Batislaong, happy birthday ko no. Greetings coming from Daddy Leo. pero bes, ako tayo mga bes, no? Hindi ka naman sige ka isip, anak, bes. Ang imong importante ron, bes, gwapa ka. Hindi. Di ba? Wala man na sa pagpagwapa siguro nga panahon sa buong bes. Bisan ano mo kagwapa kung hindi ka mayo magdala, wala ka gihapon. Pero may ka man magdala, di ba? Grabe kay ka magdala og AK-47. Hindi, pamatyagan mo lang na ang ako nabi, gwapa lang ako pero hindi pa ako kayo hustler gid magdala. Pero ang importante, kaya rin mo papution ang itom. Di ba? Bisan na itom lang ilo ko pero kaya ko maghihapon papution mataya ba? Hoy, sige lang. Uy, mamahaw sa tao. Uy, grabe. May dala ka sa Ako diri ko, nagdala ko ang kuan, kaneng litson. Ate, sige. May ara pa tito, may sudan pa tito, maayo gani kay isa talang kaka-text nagapalapit ka dayon. Siyempre, what our friends are for. Gani, Dali ate, sige, sa bawan tatong, kuan anay, sa bawan tatong litob. Ang litob. Kanang shell good. Di ay. Sige. Hindi tayo maguna-unaan. Dali na, Bes! dali na. Bes! Yes, Bes. Sana all my shell. Hoy, grabe siya. Bahalag wala ko'y shell. Basta hilas. Ate, dali na. Sige. Good morning, baby loves, Ray. Sir, Grabe ka. mayong aga, sir. Ay, napagtawag-tawag sa kog, sir. Kay isa naman ta dinhi ka. Mga empleyado raman ta. I have something for you. I have Maxan coffee para nimo, Ariel. Salamat Ganahan kayo, ka, sir. ani, Oo, ganahan salamat ka, ani. kayo, sir. Pasensya ka na, sir, kay nadugayan abi ako gina sa entrance ang isa kadako nga mall eh. Wala pero- problema. pero subong, sir. Nadugayan ka. Madamo abi nagbakal sang SIM, sir. SIM card. Oo, madamo. Isa pa, sir. Kamusta ang mga kwan ko, sir? Mga sales ko, sir? So far, Makaabot ba sa kota, subong, sir? gamay na lang. Siguro mga 50,000 na lang abot na sa imuhang kota. Anyway, okay, layo sir. pa man to. Mga 2 months pa man. Pero, paning kamuta, buligan ta ka. Ay naman sa ning Maxan coffee para kanimo. Salamat gid kaayo, sir. Salamat sa imo nga concern, sir. By the way, Pero, sir, ngayon lang tani ko sang pasaylo, sir, kay sa mga absence ko bala, sir, sa mga absent. bitaw napansin po na ko nga ga-absent ka. By the way, pwede ba babalaan ko nga sige kag absent? Ray? Wala man sang problema, sir. Kung isa abi, sir, malain lang pamatyagan ko bala, sir. Wala ka ba ginaaruga sa imuhang bana nga? Kaya pangalan si mo bana, si Jigo. Si Diego, sir. Oh, di ba? Live-in naman ka mo ni Jigo, pero dapat ginaampingan ka niya. Oo, sir, ang matuod sila, sir, ginalutuan man ko ni Diego, sir.
Nga naghibi ikaw. Ginalutuan mo ko ni Diego, sir. Dali lang. Pasensya ka na, sir, kay... Ayaw, paghilag. Pasensya Di ka na, sir, mag- kay emosyonal abi ko sa mong, sir. sige. Pwede nimong i-share ka na ako. Hindi lang, sir. Mahuya ako, Sige lang, sir. sige. Mahuya ako, sir. Ah, Mga problema sang kwan, sir. Mga problema sang magpartner. Natural ka na. Pero may mga lalumbang rason nga. Kung dalom lang nga rason, sir. Pero tigini ka dalom, sir. Mao ba? Di na matungkad. Hindi matungkad, sir, kung kabuton mo. Pero kung gamitan mo sang kwan, sir, gamitan mo sang singit, sir, siyempre matungkad mo, gini, sir. Abot ang baras-baras. hindi lang baras-baras, sir, pati ang bato-bato, sir, lapot. Mao ba? Pero as imuhang head din sa department, pwede ba na kumabalan? Basig may maibulig ko kanimo. May problema kita, abi ko, sir, kay kabalo ka na, sir. Problema sa gugma, kag isa pa, sir. May arabi sa dating nakarelasyon, sir, eh. Mao ba? Kag umuning isa kahalinan, sir, nga, nagalain ang bot ko, sir, kay kung kaisa, sir. Mas priority niya pa to, sir. Kay isa sa ako, eh. Mao ba? Baby Ray Ray. Kalain git, sir, ba? Kalain git sa buot ko, sir. Pero hindi ka na Di ba, paglaw. sir? Kung ikaw, sir, di ba kung ikaw tapos na kamo sang imo karelasyon dati, dapat ako nang imong i-priority, di ba? Tama. Pasis pas na to, sir mo. Tama. Doon sa ano ba na, sir? Kung kayo sa, sir, bisan malain ang pamatyagan ko, sir, bisan ginabusisaw ko, sir. Pero gabaka-baka, gyapon ko trabaho, sir, tungod kay palangga ko si Diego, sir. Ray, kung ako panin. Sir, ano gani ang bulong sa busisaw, sir? Kuan, butong. Butong, sir. Butong, sabaw sa butong. Abi ko, sir, bulong sa kwanto ya, sir, katong butong, sir, bulong sa tala. You're a joker, ha? Hindi, sir, bisan malain pamatyagan ko, sir, bisan problemado ko, sir, pero kaya ko gyapon palipayon ko, galingon ko, yes, sir. Right, Kaya right. ko man gani istoryahon ko, galingon ko, sir. Oy, Pero kung kaysa, sir, nagatingala ko, sir, ba, kung kaysa nagasabat man, ano man ang sabat niya? ambal ko kakaon ka na. Kung kaysa, sir, magkibot ako, oo, kagina pa, upod ta. Grabe na ka ng imong problema. Lala pa sa lala. Pero, Ray, hindi ka magka-problema, Ray, ha? Sir, Kay kung... tagay ko advice, sir, Ray. Sir, ano ang dapat ko imuon, sir? Dali lang. Mupisto ko sa imong likod. Nagpalapit ka sa akon, sir. Ray. Nagtindog siya sa akon nga likod. Ray. Ginggunitan niya akon nga likod. Ray. Iya ginpisil-pisil. Kabalo ba ka, Ray? Ang bago niya ginpisil ang akon nga likod, iya sa gilawayan. Albularyo manggod ko sa una. Sir, ano Alawayan ko mo, sir? para layo ka sa tuyaw. Kung ako kanimo, bantayan mo na imong live-in nga si Diego. Sir, ginapantayan ko man sa sir, pero... Base ko, pag-abot niyo dito sa iyang ex nga karelasyon sa una, na may anak sila, may bata sila. Base kung dili lang ang bata ang iyahang ginakugos-kugos. Siguro, sir, hindi man siguro O sa amo na, sir. pagkatapos sa pagkugos sa bata, base ko gaga, ang kanang gihidlaw man siya sa kung asa naghalin ang bata. Di ba? Kaming mga lalaki kabalumi, mingawon gani mi anang kanang inday nga, pero mamilinti lang namong upod. Kanapa nga, Pero, dugay na silang wala nagkita. hindi man siguro sa amo na, sir. Pero tinuod ka na. Kag-isa pa, sir, Uhaw pa sa camel. may salig ako kay Jigo, sir. Biskin ka. Kag-isa pa, sir, nagambal si Jigo sa akon, sir, nga katong ex niya, sir. Matapos pagbata sa ilang nga bata, gipalaygit niya na, sir. Amo gali.
amo galing kampante si Jigo nga marigbalik-balik dito kay Oo, nalaygit na ang babae. Pero kung ako ni Moray, Hindi isa gani, sir. Nagahuna-una man ako, sir, para hindi na lang bala ako magsigi kaduda kag makapalain. Bala permi sa trabaho ko, sir. Total, lahigit naman tong iya nga ex, sir. Anong maayo himuon, sir? Mangayo ako advice, sir. Siguro, sir, maayo man siguro, sir, nga ipakapon ko man guro si Jigo. magsugot siya nga tanggalo ng iyahan niya. Pwede man na siguro, sir, higtan lang lastiko. Depende. Kung magsugot siya. Kung magsugot siya, higta ng iyang duha ka batingaw. Pwede man na siguro, sir. Pwede gani sa kuring, pwede magsaito. Pero kung ako ni Moray, kung ako ni Moray, diri ka na lang kanako. Sir, Total, wala pa man mo nakasal ni Jigo. hindi, sir. Kaya niya hindi. Bisan nag-away kami ni Digo, sir, pero may kahadlok yapon ako sa Ginoo, sir. Di ka mahadlok. Hindi, kung ako- hindi ka mag-amo sina sa akon, sir. Ay, ako, sir, nakahuna-una ako nga kapunon ko si Digo, sir, pero basta ikaw, sir, bakon sigihon mo na, sir, otdon ko na diretso ning iyo. Butang Butang Amo na, sir. Pero- hindi ka man mag-grab sa oportunidad nga. Pero, Yari ako sa kaluyahon sa buong. ako, Ray, Hindi ka mag-amo sila, kung sir. kung ako ang imong sugto na, pakaslan ko ikaw dayon. Ha? Tinuod ka na. Hindi pala, sir. Pamilyado ka naman. Bago lang kami nagbulag sa akong asawa. Hindi, sir. Hindi ako magsugot. Ray! Hindi ko pag-ibahilo ang 3 katuig namon nga relasyon. Ray! Sige, excuse me, sir. Ray! Oy! Pandamay. Wala ni salira kong magic. Gabi nga. Sabi ko, alas 5 pa lang ngayon mga out. Alas 8 naman eh. Nag-agi ko sa... Ako ang bata kay... Nanahara naman tada. Ara naman tada. Abi, pakatuan na lang ng bata mo, bala di rin na lang pagpaistara na. Mo ginapermi ang problema ba? Dali lang. Kaya daw mas ginapaboran mo pa na permi ng bata mo. Wala ka kabalo, grabe ang pag-antos ko sa imo, Jigo. Go. Wala ka kabalo, Jigo. Go. Kung maglakat ka diri, malakat ka dito sa ex mo. Pag ginapasugtan na ka, di ba? Ginapasugtan na ka, tinga. Nga, kutani ba lagi naisip mo man ako? Are naman kita. Di ba nag-istorya nata sini? Nag-istorya na gani. Di ba nag-hambal ko sa imo, di ba? Pero nga, sige-sige na lang ni. Alam na kay ginapangita ako sa bata. Amo gani ambal ko sa imo, kuhaan na ng balaning bata mo. Ano hunta na kay dili magsugot ang bata nga diri siya mag-star. Nga hindi magsagot. Amo na, dugay na naton niya plano, di ba? Di ba kay problema permining bata mo? Di ba nagambal ko sa imo, maobra na lang tabala ka o galingot nga bata. Para hindi ka na maglakat dito. Kubra man ta, di ba? Mag-obra ka ni. Grabe ganing balhas na ubra na to. Pero nga, Jigo, ginakapoy na ako ba? Ginakapoy na ako. Ha, inakapoy ka na. Amo na naron. So nagawas na ang matuod. Malakad ka lang di kung ginahidlaw ka sa akon. Tapos kung kaisa gani, bisan dugay kitaway na kita ay gani. Bisan pagkamustaw ay git. Bisan gamay lang nga himas so ay git. Amo na nang ginipangitani mo ang himas? Bisan igham lang na gamay. Jigo, tungod kay nahidlaw ako sa imo. Live-in mo gud ako kasalan ang kulang sa aton, di ba? So karon nagaduda ka sa kuha. Oo, nagaduda ako. Tragkaon ko ikaw. Bayan mo anong rason nga nagakadto ko dito? Di ba? Gusto ko makita sa bata. Hindi naman lang pwede nga. Ba, hindi
Hindi na pwede nga di ko siya pagsugtan. Kaya ako ang iyang tatay. Now, kung karon ga duda ka sa kuha. Meaning wala na kay trust sa kuha. Di ba? Wala ka na isalig sa kuha. Hindi ka magamusina. Ano hindi ko magamusina? Kabisan pang mga barkada ko nga nagabalain sa imo pero Amo na. ginadepensahan ko gyapon ang relasyon. Natural na ka. depensahan ko nimo kaya ako ang imuhang karelasyon. Oo. Pero dapat intindihon mo man ko. Intindihon mo man Hindi ko. man ta ka. Ano na lang ang papel ko sa imo kabuhi. Ay, ano na lang ang papel ko yan sa imo kabuhi. Ha? Sige. Kinasumbat na nimo sa ako Digo. sa kung ano ang papel mo sa akong kabuhi. Hindi ka magamusin na, Digo. Maluoy ka man sa akon, ay. Ako? Kung kay isa ginahandom ko man, ikaw nga makaupod ko, ikaw. Bisan patig abalang pala ko, gamay po ka lang pala dayon. Tiga ba? Batiga ba? Ginom mag soft drinks. Oh. Digo pa. Intindihon mo man ko, intindihon mo man ko. Anong intindihon? Intindihon mo man ko. Kapila na ta ka ginaintindi. Kay tungod gina priority mo pero may bata mo. Alangan, bata ko na. Ako ya. Ginait sa puwera mo na lang. Sige. Ano ba lang ang kulang sa pagpalangga ko sa imo? Hindi na ako pagrasoni pa kay kung maglakat ka dito sa bata mo. Siyempre, dalaman ng nanay. Hindi na ako pagbulati ka pa. So meaning nagaduda ka sa kuha? Pasugidon ka, gipalaygit mo na. Nagaat. So meaning ginahuna-una nimo nga pag magkadto ko dito. May nagakatabo sa mo sa nanay sa bata. May nagakatabo. Sige, nagaduda ka sa kuha. May nagakatabo sa inyo. Oh. Hindi, Kung nagaduda hindi ako ka sa kuha. pagtikali. Hindi Kung ako nag- pagtikali, Digo. Kung nagaduda ka sa kuha. Mayad pa siguro nga ang tato na lang nato. Kuha ko niya akong mga brief. Kuha ko ni. Digo, Ah, hindi pagilabti na. ako man yung mga brief. Wala ka sang imo dira. Wala ka sang imo dira. Anong bot man balon nga wala ko sa ako ada. Lipat ka na. Nalipat ka na. Ano? Nalipat ka na nga Wala wala. ano mga brief tanawa. Hindi, Digo, hindi na imo. Ang ginapanghanger di ako nagaplan Hindi sana na ka imo. nagapli. Panginmatyan ko ina nga brief. Kasi Kukuhaon ano mo. brief? Ako anong brief? Hindi na imo. Nalipat ka na. Kasi noon na. Nalipat ka na nga wala kag brief. Nalipat ka. Nalipat ka kag isa pa hindi na imo. Kuha na. Hindi na imo. Kuha na mga brief. Di ko panginmatyan ko ina nga brief kung kuaon mo. Kami na kay kuha ko na. Hindi. Ako ano mga Hindi brief? na imo. Kung hindi na ako kasi noon ang mga brief. Kay pare mo ina. Lambe kayo. Malambot ng brief ni Parida. Malambot ng brief ni Parida. Hindi ka na magtingala, Chico. Hindi ka na magtingala. Kay kung kaisa kinahanglan ko, ikaw wala ka permi. Kay kung kaisa kinahanglan ko, ikaw wala ka permi. Amo na si pare mo, ginatiksan ko. Pare, proxy kanay kay pare mo. Proxy si pare. Daw maninoy. Daw maninoy lang ba pwede ka proxy ba? Ay nako. May rason man May sa gali. rason. Nag-text si Ray Ray, ambal niya Papa J. Boy Nonoy, namanaan ko gid o nabalaan ko gid nga may arap Na-confirm. pagali o nga sila may arap palangga pagid niya ang yang ex. Di ay. Ano imon ko Papa J. Boy Nonoy? Maring ginahambal pa ba Jay sana all ga balikanay.